Balik kuno sila ugma kay isa man daghan silang mabalik. Kay daghan kay mga sunod kay Dahil naghahanap ka juday, nakumbit tay. Nais ka sa tanawon ba? Pipino. Daghan ka bunga, grabe. Kami guys, namin dali sa kapilya na iyang tuktukanan ng kapilya. Hindi man pwede na mo jeep o abot dito. Kuwan lagi ka nang lain ang kadyo ang panahon. Sige na mag-uwan. Gatang mi basta magatang mi dar yan lugar sa moagi ning mga series ug dita magatang daghang nga series nga moagi. Sud guys kanang adto mi sa finance sunod ay sa register di ay kini kay daghan kasi sa sulod to nakapila po sila sa sulod man. Kay mangutan nami og sa uniform. Og school supplies mangutan nami dire. Ay grabe. Muna sa pins na siya. Nami dari sa kuan kanang tukuan ni dam kanang mag tanaw mi og pwede na bang ibalhin na gidjahang gamit dala sa ijang dorm. Kaon sa kusa kay gutom na. Alauna namin nakakaon. Salamat kadyo mami. Gutom din sa taman okay. Mga mingming. Ano lang mga mingming. Yung mga mingming lang ko yung palito ma'am. Huwag ka na lang nak. Para na yung si mingming. May surti ba yun mo na si mingming. Ma'am kaya namalit siya siyang buwan papel kuno book og ballpen nana siya napalit ma'am kuan mga mingming klasik-klasik mingming. Nga na sa pero puti wala siya. L-shape ko ha. Ha? L-shape. Stip ba sa tubangan mo? Yan ito na. Kung kaso ng plastic lagi na siya. Wala lagi ka niyo natural. Wala joy kuon. Metal. Gold po, di bagay sa kuan. Kari na lang mo. Mahal lagi po. Sa gilid. L-shape lagi ito ipasabot ni Papa.
Ano lagi iliship ka ng il ka ng gold man. Pwede magud ni siya. Tile trim magud ni. Butangan og gold. Na wala jud tayo L-shape mapalit. jud siya makay kaniman kani og kani. So wala jud bisag kung saan nimo pangita na rin wala lang ka color-color. Kali sigurong brown pwede na ang plastic. Wala ang kasagarang color na plastic yun. Ni man siguro kuan nga yung kanang guma. Diyan na ma'am kanang na. Kuan ang itarong na. Ipatunga ng kuan ba kani? Kay kuan naman ang plates. Sige ra good kay nahago biya ka aning ga sukod. Ari sa ko nang inday. Dong ana sa sukod. Hindi siya ng bata dong, kana iring diha dong. Ya ari sa kay nang inday. Salamat kay ako ko ni ihatag di buling isin. Sige dai. Aran dalian yan nakabuhat. Okay, gisaanan man kang maghapon. Ni wa pa ni sa mahuman ma'am kanang niya pa nang ugma pa na. Mahal kay dito na yung uniform. Oh, mahal man din na. 2,000 usa ka. Para sa salamat amo ra pong gikuan ba kay aron ma sure na mo ugma puhon makuha na mo. Dito mis nag-enroll. Lagi lami tay. Oh, nag-enroll mami karon. Salamat nay. So guys, niabot kami dari kadali-dali jud ni kay malagi nang ngit-ngit pa nang nagsuwan dili sa loob. Madulas dumabiti kay di kadto ko sa gabuan. Diyan niabot kami kanang mga niag jahan ko na 460 na? Yes. Agpuan kaning Necktie. Kaning mga yes. kaning mga pin sa ko na. Butang laging simple guys. Grabe na rin yung ibayaran guys, 480. Pero, kung ipang po na sa kay, hindi ka niya manigresibo sa kanyang pamalit. Kanaw na kayo kita? 881. 881. So, marit yung ipalit. Hindi ko lang sa imong palit, di. Hindi mo balik pa may guys, kay one. Kasi na picture para sa ID. Hindi magpakuan pala dito ka ng medical. Palab. Mga turi pala sa dito. Mga ballpen. Marami na. Ballpen. Diyan na yung arang kahapihan niya pagpalit kay. Para sa nakapalit po siya. Kuan, papel o kaning. Hapit din po ni sibulan guys. Palit ito na ning kusari kay daan na kadog dyan nga nga kusarihan. Ano ni? Notebook. Notebook. Bulletin o kani. Sumora na ang gamada na siya ito 800 na. Nalipay siya guys kay yung mga paborito nga. Mingming. Sa Manila, mahilig din na sa mag-mingming. Huwag mo kung may buling mingming diri ron. Kaya dapat banti. Ganahan sa Ano mingming. siya guys? Sana. Excited na sila. Uy, saan eh? Sana? Mistakes are proof that you are trying. Hello, ano ko na pinagpulit? Para kung masayop ko, motivate ko. Pasensya na muna to sa mga kuan guys kay Kung sabo. wa man niabot dari agamuhang kuan nag tiles ug marakuno. Salamat ka dun ni Mambi. Salamat, Mami B. Salamat ka dun tanan guys kanang amping gamot na. Aghang gipalit nga suman dito na ko kay gipalit og suman di ay. Nakalimot day kung palit og kuan, envelope nga butangan ng mga resibo na ako. Kani. Aw na pagali di ay mo yang gipalit og mo ding 800 kay na ali gipalit og yellow pad og kani. Oo, barato ra mo dito. Yellow pad na. Pero na isang kuan na. Kadto ka sa na abot na lang 2,000 na kapin.
So, thank you for watching, guys. Hamping ka muna, Bye. guys. Baway sa ni. Labaran na po dito tag-upo. Tapoy dito. Wala ka ulit to. Kasi guys, magpapagabot na mo, guys. Na hindi pakaon sa dari. Tilapia, kay. Hindi na pakaon ni full. Pwedeng hapon ni tilapia na. Malubog din na si Jack. Kay kuan. Sakto dito. Abot na mo dari. Uwan. Jag si Pedro. Kamu sa nang gibalhin na si Pedro. Ang giatap-atupan sa nang kuan, oh. Kay naglumlum to silang duha to, si Pedra o si Juan Inday. Ya to agatong ko nito naglumlum na budto mga manok uban. Daghan pa kadto kog buhaton, guys, na. Daghan pa kadto kog mga galon nga pang kuanan na gatuhang anong lubasa, anong labungan na kadto. Pwede nga magpudyo dito sila. Na mo na, guys, karang ning uwan na. Grabe yung uwan na din sila. Kaya may laguan. Hindi mo na ginamalangan po, guys, kay ugma. Ubalik na po din kay stress. Tilwa man naka-ID. Kaya naguba man nagilahang system sa ilang pag-ID. Nang balik na po din ugma. Hindi ang panahon raba. Grabe raba. Uwan raba. Kaya bunta kong dari si uwan. Manang kahampis pa na puno dito sa uwan. Doon ito ang mga tilapia. May mga gubot pa din, guys, kay palagi maka kuan si Ruben wala naka-duty ganiha. Yung mga gina uwan. Ugma siguro maka-duty to. Pwede man siguro sila dire mag-atop-atop pa para magmasa. Magmasa sila ugma ba? Kaya magmasa sila niya ang kitabuna ra man na diha ag kuan. Di ba wa man nabasa ang kuan pa siminto? Mga to, guys, nakangit-ngit na pagkado panahon, oh. Grabe, bagsak na po din ng grabing sigar ba din. Hala, di naman